Mao na na-disgrasya gabi is kuan sa tima ang gikuha. Dali na sa gabi. Dali sa gabi. Mao ning gilamayan sa tima ang gikuha ang gitadtad. Okay na. Go makalod, galaw. Sinisco ko na ko. Nga para balod. Kebon lagan ro dragon. Iwan dragon lod so. Dragon. Mao na ipang sa banon ng Joyce lod. Ay dragon. Ika kay kaliskis ba? Kini lod so, swerte kayo maasawa ni kay dagan ay kabalo trabaho. Kabalo sugbag kaning baboy. Kabalo bintusa. Ako daw dyan. Ah. Isubig ako tigilan natin. Daw na sa luto na bro. Diyan, ay ko na diyan. Ano diyan na trabaho tayo sa diyan ha. Ah, kalod. Hindi na siya mga amiga, amigo. Dili pa siya magpatindog ya. Ha? Mana? Di man. Oh, lain lingaw lod, magsugbal agon ba kay nek og jaging batalod so. Maong sorte kayo kinsay masawa ni lod. Ulit nga tao pero lod. Mukhaon po ni lod so bisag init ba. Bisag init kayo. Kadugayan tila tina lodge, wala na yung mabilin lodge. Last now. Si Rosel. Dula, boleh dula lagi. Dula. Dula berapa ya? Kisah dula. Kamay ray lang dala. Kisah kapan? Kayang. Biji ba? Ay, lamig na sa asawa. Ini lang yun, makadakop ni Dragon. May subar yun. Dragon! Tak na dragon nga lawas. Native. Beli ko isa dyan. Paano na yun? Dries na buta. Yung English nito ay ba? May dos. Ay, duwan lang. Duwan. Okay. Dali ra kay register dadto sa mo apa. Dali ako. Kumni. Turan ka. Oh. Oh,